Inuhan sa mga balita sa Sairi 47. Presyo sa produktong petrolyo musaka og kapin sa 3 pesos matag litro. Pagtakop sa ika-500 katuig nga Kristyanismo sa Pilipinas, malampuson. Comelec may klaro nga pareho og apelyido ang mupuli sa nitaliwang kandidato nga si Yayoy Alcoseba. 5 kakilong shabu nasakmit sa kapulisan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sairi 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Grand Procession mao'y mitak-op sa ika-500 nga anibersaryo sa Kristyanismo sa Pilipinas kagahapon o nahimo kining mabulokon og malampuson. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gisugdan ng formal nga pagtak-op sa 500 years of Christianity pinagi sa Sakasantos nga misa kagahapon sa Cebu Metropolitan Cathedral. Kisaksiyan kini sa mga kaparian, mga misyonero ug kinabag ang publiko ug napuno hinuon kini sa kamaya. Gipanguluhan ni CBCP President Bishop Pablo Virgilio David ang closing mass. Matod siyang wali, kinahanglan magpabilin ang taha sa simbahan ug sa mga misyonero. Kinibisan pa man sa mga isyong giatubang sa katilingban. In his life and mission as members of his body, the church, and allow his divine mercy to renew the face of the earth. Pasalamatan niya amang nga ni suporta sa mga kalihukan o bus sa maong espesyal nga kasaulugan. Butang nga gipanghinaut usab ni Archbishop Charles John Brown, ang Papal Nuncio to the Philippines, nga ipabilin sa matag Pilipino ang hugot nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Sanglit kini man ang gasa nga gihatag gikan sa kahitasan. Ni Cebu Archbishop Jose Palma nga dungan sa pagbag-o sa teknolohiya ang pagpalambo usab sa simbahang Katoliko. Sama lang kini sa mga misa nga gisibya na karon pinagi sa live streaming platforms sa internet. Maong gipasalamatan usab ang mga niduyog sa ilang kalihukan taliwa sa pandemya. Panahon sa kalipay o panahon sa pagsulay. Pagkahapon, gisundan kiniso sa ka-Grand Procession. Din gisuroy ang 8 ka mga balaang imahe. Apil na si Senyor Santo Niño de Cebu. Nagagikan ang prosesyon sa Kapitolyo. Hangtod nga niabot na kini sa Cebu Metropolitan Cathedral. Gawa sa kinabag ang publiko. Niduyog usab sa maong espesyal nga selebrasyon ang moabot sa 87 ka mga religious groups sa Subo. Sumapa sa Cebu City DRRMO o kapulisan. Moabot hangtod sa 15,000 ka mga tao ang nisalmot sa maong halapad nga prosesyon isip pagtak-op na sa selebrasyon. Hinuon na imong hapsay ang kasaulugan o walay mga natalang kakulian. Gian Navarro, CCTN News. Samtang ang ika-457 nga kaplag sa ulog sa parokya sa San Nicolas ning Dakbayan sa Sugbo. Apan lahi na karon tungod kay 7 na ka mga barangay ang apil og daghan na usab nga mga kalihukan ang angayang atangan sa katawhan. Ang kasayuran ihatod ni Deseme Padilla.
Gisaulog sa Archdiocesan Shrine sa San Nicolas de Tolentino Parish ang ika-457 nga kasumaran sa kaplag karong tuiga. Nagkadayon si Monsignor Rogelio Fuentes, team moderator sa parokya sa San Nicolas, nga ang pagsaulog sa kaplag usa na katradisyon ug angayan nga padayonon. Dugang ni Monsignor Fuentes nga angayan gyud handumon ang pagkakaplag nihuan kamo sa imahe sa Batang Jesus ug ang pag-abot sa sugbo gumikan kay gawas nga usa kini kahitabo sa pagtuo apan usa kini kahitabo sa kasaysayan sa Pilipinhon. Sa pagsaulog sa 500 years of Christianity ang Santo Niño ang pagtuo sa mga tao sa balaang bata. Mao ang usa sa natagan og dakong pagtagad sigon pa ni Monsignor Fuentes. Dugang sa Monsignor nga mas nihugot pa ang pagtuo sa Santo Niño dihang nakaplagan og gani hantod karon kabahin na sa kultura sa mga Subuanon ug matang Pilipino nga dunay Santo Niño sabay. Naninguha mo gud din sa parokya nga mabalik unta ang kanang lugar sa parokya in history. Kaya mo magiging siya unang parokya na natukod ko din sa siyudad, din sa mainland. No? 1584 pa doon siya natukod. Nawa siya sa Pasig. So kami, mga kaparian, nangandoy na mabalik diha sa lugar in history ang pili ang pagka-historical sa parokya ni San Nicolas. Ang kalihukan gisuportahan sa Cultural and Historical Affairs Office kun Chao. Sigun sa Pangulo sa Chao, Brainer Diaz, nga mihatag silang technical assistance sa SNP Culture and Heritage Council aron mas mapalambo pa kini. Muna karon gawas niya na ang among buhatan mo ni ang buhatan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga mo implement sa mga programa sa kultura, kasaysayan, sa arts ug sa pagpanalipod, safeguard ug pag-preserve sa ato ang kabilin. Mo ni siya nga angay natong handumon ang mga hitabo sa kasaysayan aron kita makibaw asa sa padung kay kung atong kalimtan no lugaw gidagdanan. So muna ang importante kayo nga ato ni hinumduman atong i-observe ato i-commemorate aron makakita punta og strong, resilient og mga maayo nga mga residente din sa dakbayan sa Sugbo. Ang Commemoration and Performing Arts section maong mitutok gyud sa kalihukan sa parokya. Gisugdan kagabi ang cultural show diin ang kabataan sa parokya mo'y midumala o ipasundayag sa entablado. Ang mga kalihukan ipasundayag matag gabi sugod kagahapon Abril 24 hangtod sa Abril 28 diha sa Plaza Ordaneta nga naimutang sa tubangan nga bahin sa simbahan. Nasuta ang mga barangay nga apil sa mga kalihukan maong San Nicolas proper, Pahina San Nicolas, Pasil, Suba, Dulo Fatima, Calamba ug Sawang Calero. Desime Padilla, CCTV News. Mandawi City Enforcement Unit gilauman nga mudaghan ang mga ambulant vendors sa musunod nga mga adlaw tungod sa kapistahan usab diha sa siyudad sa Mandawi. Matud ni Ernesto Bungo, ang operations head nga kanunay na nga ipahigayon ang monitoring sa ilang mga personnel ilabi na diha sa Barangay Sentro. Dugang niini nga padayon ang ilang pagpahigayon og mga road clearing din sa kasamtangan kadaghanan sa ilang nahipos nga mga campaign materials nga gibutang diha sa mga kahoy. Usa sa ilang nasikop ang naa sa 5 ka mga ambulant vendors matag adlaw. Kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nagpaabot og guidelines sa gihatag nga ihatag sa Department of Health labot sa vaccination sa second dose nga booster shot sa mga gasunod usab didto sa National Capital Region. Hinuon atong nasayran nga ang mga immunocompromised individual pa ang giuna sa pagkakaron. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Nagkanayon si Dr. Jeffrey Ibones, Officer in Charge sa Cebu City Health Department nga sa miaging adlaw doon na sila meeting tali sa national government officials o gituki ang may tungod sa vaccination sa second dose sa booster shot sa COVID-19 vaccine. Kahinumduman, ang Philippine Food and Drug Administration kun FDA miaprobar sa second booster dose sa COVID-19 vaccine alang sa elderly, immunocompromised individuals o frontline health workers. Sa National Capital Region, nagsugod na ang vaccination rollout sa second dose sa booster shot. Apan
giuna lang una nila katong mga individual nga immunocompromised sama sa pasyente nga nakadawat og organ transplant, cancer patients ug kadtong nag-inom og immunosuppressants, HIV/AIDS patients ug kadtong primary immunodeficiency. Mato ni Dr. Ibones nga waton gyud nila ang guidelines gikan sa national government aron masiguro gyud ang specific na ining second booster shot sa dili pa magsugod dinhi sa Subo. Gimugatan hinuon ni Ibones nga kung sugda na sa dinhi sa Subo ang paghatag og second dose sa booster shot, andam ra ang syudad ug wala ray problema kay naara mga vaccination site ug walay giusab niini. But ang ilang gingon man gyud is immunocompromised lang sa meaning katong mga cancer patient, katong mga leukemia, no? O nas man maghuwat mi sa guidelines kay I hope ilang gisuwat ko sa mga specific lang gyud kay para kay narabay og bansad nga mga medical certificate nga sa mga ra ba na yun sa malalis pod, no? Sayran nga dako gyud nga hagit sa kagamhanan sa syudad sa Subo ang pagkumbinser sa mga tawo nga magpa-booster shot kay kadaghanan nila kontento na sa ilang first ug second dose sa COVID-19 vaccine. Apan si Cebu City Mayor Michael Rama sayang bahin wala ra mabalakan niini kay Sigunia. Doon na ray mga pamaagi ang pagkumbinser sa mga tawo nga magpabakuna ilabi na sa booster shots. And we in the city government, we continue to be bold, aggressive, and really focused. And I have all the pride and thanks on the group led by F1 Food General Jeffrey Ibones and also the parallel that I wish it had been continued by Dr. J.C. Villa. Down to the situ house-to-house vaccination. Si May Padilla, CCTN News. May pahigayon o linain nga registration ang buhatan sa PhilHealth alang sa mga tinunan nga gustong magpamiyembro sa PhilHealth atol sa pagsugod na unya sa limited nga face-to-face nga klase. Kini gipasiugdahan sa nagkadaiyang local health insurance offices sa PhilHealth dinhi sa Sugbo. Ang Commission on Higher Education o ang Department of Health kahinunduman nga mipagawas og kamanduan ang CHED ingon man ang DOH pinagi sa Joint Memorandum Circular alang sa pagpatuman sa pagparehistro sa mga tinunan nga mosalmot sa limited nga face-to-face nga klase ngadto sa mga nasudnon nga mga health insurance nga gidumala sa PhilHealth og usa ka medical insurance nga dunay benepisyo nga may labot sa COVID-19. Sa maong kamanduan, ang mga tinunan nga nag-edad og 21 anyos pataas mahimo nang magpamiyembro sa National Health Insurance Program nga giduma sa PhilHealth. Lauman sa mga motorista ang laing hugna sa pagsaka sa presyo sa dana karong simanaha. Sa pagbanabana sa mga oil companies, dungan o gakapin kung dugang o gakapin sa 3 pesos ang presyo sa gasolina matag litro. Samtang hangtod usab sa 4 pesos ang uminto sa litro sa diesel o kapin sa 3 pesos usab ang matag litro sa kerosene. Matod sa Department of Energy nga ang rason ngano nga padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo kini tungod sa padayon usab nga kagubot didto sa Russia ug Ukraine. Ipatuman ang pagsaka sa presyo sa petrolyo sugod ugmang adlaw. Mosunod! Comelec, may klaro nga pareho og apelyido ang mupuli sa nitaliwang kandidato nga si Yayoy Alcoseba. Kana og uban pa mga balita sa pagbalik sa Saire 47. Balik sa atong mga balita, ni taliwan ang subling nagpapili pagkakonsehal sa Dakbayan sa Sugbo nga si Konsehal Raul Yayoy Alcoseba niadto ning Abril 27 adlong Sabado sa edad nga 71 anyos. Gi-konfirmar kini sa Facebook post sa iyang anak nga si Ramonito Alcoseba pagkasunod nga adlaw. Apan wahay noon gibutyag sa pamilya kon unsa ang hinungdan sa kalit nga kamatayon sa mao nga konsehal. Subay niini mibaha usab ang
mahasubo gikan sa iyang mga kahigalaan diha sa Cebu City Hall. Nahimong konsehal si Alcosiba sa dakbayan sa Sugbo ni adtong 2004 hangtod sa 2013 o nakabalik kini sa iyang termino ni adtong 2019. Mas nailhan si Yayo Alcosiba sa natad sa basketball o nahimo kining coach sa pipila ka mga college teams dinhi sa Sugbo. Subay sa maong balita, ang Commission on Elections dinhi sa dakbayan sa Sugbo miklaro nga gikinahanglang kapariho og apelyido ang muhulip kang konsehal Raul Yayoy Alcosiba sa iyang kandidatura isip konsehal sa syudad sa Sugbo. Samtang ang kauban nga buhat sa konsehal nagbangutan usab sa kalit niini nga kamatayon. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Subay ni ining kamatayo ni Konsehal Raul Yayoy Alcosiba ang Commission on Election COMELEC Cebu City miasoy nga ang partido ni ining nga maong bandos menya pundo ka uswagan kun BUPK mangita og hulip sa konsehal nga kapareho ni ag apelyido. Kini tungod kay si Alcosiba subli man nagpapili pagka-konsehal sa syudad sa Sugbo sa maabot nga May 9, 2022 national ug local elections ug tungod kay printed naman ang mga balota dili na mailisdan ang ngalan ni Alcosiba apan ang boto nga makuha nini adto ma-credit sa mohulip niya nga pareho niya ang apelyido. File ka ng COC ang iyang replacement candidate together with the CONA office. So, nasa sa guidelines sa filing of COC in case of death, even on election day, mo siya maano ang IBI, mo automatic magdawat sa iyang COC sa replace. Ubos sa COMELEC rules, dunay tulo ka pamaagi sa pag-substitute sa kandidato. Pinaagi sa voluntary withdrawal nga nahumana niadtong November 15, samtang ang substitution tungod sa kamatayon o final conviction tugutan hantod sa midday sa election day karong May 9, 2022. Una niini ang pamilyang Alcosiba mipahibaw sa kamatayon sa konsehal niadtong Sabado diin ang maong impormasyon. Gipadangat siyang anak nga si Ramon Alcosiba pinaagi sa Facebook post niini niadtong Domingo sa buntag. Wala hinon gisgutan ang rason sa gikamatayan sa konsehal. Si Konsehal Alcosiba na ilhan sa kadaghanan isip Coach Yayoy. Nataw kini sa Quezon City niadtong 1951. Nahimong konsehal sa syudad sa Sugbo si Alcosiba niadtong 2004. Ubos sa Bando Osmeña pundo ka uswagan kun BUPK nga gipanguluhan ni kanhi Mayor Tomas Osmeña. Nahimong miyembro sa 10th, 11th ug 12 sangguniang panlungsod sa syudad sa Sugbo ug nahimo usab kining board member sa 1st District sa sangguniang panlalawigan sa Cebu Province gikan sa 2013 hangtod sa 2016. Subli siyang napili isip Cebu City Councilor nitong 2019 isip sakop sa 15 sangguniang panglungsod ug nasuta ang konsehal na kaumulog 34 ka mga ordinansa. Ang mga kaubanan niya sa konseho nagbangutan sa pagpanaw sa konsehal. Si Cebu City Mayor Michael Ramos iyang bahin nag-ul sa kalit ng pagpanaw ni Konsehal Alcosiba nga iyang gihulagway nga usa ka family friend ug kauban sa buhat. Gihulagway sa mayor nga usa ka icon sa natad sa basketball si Alcosiba nga nagsilbing usa sa mga winningest coaches sa Sugbo. Ang Cebu City Hall karon naka half mast na. I will visit the body of my, coach na namo. Pinangga na si Yayoy sa tama. Pumunta na kalit sa mga sarang makumpaw. Silingan kami. Nagtubo kami with the Alcosiba na pahis on the same asa San Nicolas. Muna nga. Doon ko ba kayo? Isagtuan na sa tika si Yayo, ang among communication has been very open. Diya sa konsibo, kalit na nagkatawa siya. Hindi klaro ito yun. Ilaag amo. Doon ito Yayo. Coach! Nanana siya ito nga. I-interject. Nga lawang kayo. Sukad nitong 2019 nga termino, pipila na kamo opisyale sa syudad sa Subo ang nipanaw. Sama nila ni Konsehal Antonio Cuenco, Kongresista Raul Del Mar ug Mayor Edgardo Labella. Desime Padilla, CCTV News. Pagpalanog sa tingog sa mga bata mo'y importante alang sa grupo nga Children's Legal Bureau ning umaabot nga eleksyon sa Mayo.
Usa ka children's forum ang gipahigayon kagahapon sa tinguha nga masayran sa mga kandidato ang isyu nga giatubang karon sa mga kabatan-unan. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Mipahigayon og Children's Forum ang Children's Legal Bureau Incorporated ug gihisgutan ang agenda sa mga bata alang sa umaabot nga eleksyon. Gitambungan kini sa mga kabatan-unan gikan sa managlayng kalungsuran kagahapon sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Sugbo. Usa sa ilang highlight mao ang pagpakig-atubang nila sa mga kandidato ning umaabot nga eleksyon. Kini aron makahigayon sa ilang pagpakisayod unsang programa ang buhaton kuno galing makadaog ang kandidato sa gidaganang pwesto. Matad sa Communications and Advocacy Officer sa CLB nga si Attorney King Anthony Perez nga gituyo ang maong forum aron masayran unsa ang nagpaabot sa mga bata sa mosunod nga katuigan. Wala kay mahisguti ang kining agenda sa mga bata. So importante tingali nga mapalanog pud nato kung unsa ang mga concerns, ang mga suliran ug unsay angay buhaton no aron masulbad or mahatagan sa duga kasulbaran ang kining mga issue nga giatubang sa ato ang mga bata o kabataan. Kabay ng Children's Forum sa duha ka adlaw nilang workshop, din gimugna nila ang agenda sa mga kabatan-unan alang sa mosunod nga mga lider. Mong importante alang sa mong grupo nga isgutan usab sa mga kandidato kung unsa man ang ilang plano aron mapalambo pa ang kinabuhi sa mga bata. Sila man ang ato ang giingon no, although cliche kaayo ni sa paminawon, sila gud atong pag-asa ng bayan no. In the next 6 years, whatever outputs that would be made in the new administration, ang ato ang mga bata o kabataan mo imo atubang ana. Present ang duha ka mga kandidato gikan sa Cebu City, gikan sa gipang-imbitar nilang mga politiko. Hinuon, gitubag sa mga dinapit ang mga pangutana og issue gikan sa mga kabatan-unan ingon man sa panel members. Gian Navarro, CCTN News. Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug mga sakop sa Bids and Awards Committee ang pipila ka mga department head gipasakaan og kasong plunder sa Ombudsman Visayas. Kini gumikan sa giingong overpricing sa transaksyon diha sa syudad. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Gipasakahan og kasong plunder sila Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, mga sakop sa Bids and Awards Committee konbak og pipila ka mga department heads ngadto sa ombudsman kini gumikan sa gingong overpricing nga transaksyon sa syudad sama silang pagpalit og bugas, disinfectants ug solar lights. Lakip sa mga nipasaka sa reklamo mao silang Konsehal Michael Dignos, Flaviano Hias Jr., Alexander Histopa, Rodolfo Putot, Cipriano Flores, Harry Radasa, Elias Berdin, Eduardo Patalinghog, Arcelito Pejo, Antonio Amistad, Jusmin Hayashi, Charles Vailoses, Delano Iviota, Attorney Jennifer Tan ug Humphrey Elvira. Nasayran nga may balor sa 608 million pesos ang nalambigit nga kantidad sa maong mga transaksyon. Tabahin kami sa mga rice purchases sa syudad sa Lapu-Lapu nga nitapat og 410 million pesos. Balik 160,000 kapin ka sapong nga bugas nga gipresyuhan og 2,550 kada sapo based kana sa ilahang disbursement na ato ang nakuha o ang report, utilization report nga gisubmit sa CSWDO nga head kaniadto nga si Maria Annabeth Uizon. Iklaro hinon sa abogado nga way bulok politika ang mga kaso ug wala na lang gyud sila makaagwanta sa gingong nahitabo nga anomalya diha sa City Hall. Si Konsehal Hias ni pasabot nga ang mga supplier nga nakadaog sa bidding sa gingong overpriced nga bugas sagad kanila wa gyud malambigit sa pagpamaligya sa mao nga produkto. Total overpricing in rice procurement ni total ta ang overpricing nato is 136,843,200 pesos. How did we arrive in this amount? If the city bought rice, ato lang ibutang sa median dapit nga 1,700, kaya pa may mga 1,600 po na presyo, it could have saved us around 850 pesos per sack. Ato lang i-multiply to around 160,992 sacks, we will be able to arrive at around 136 million
Usa sa mga complainant nga si Attorney Jennifer Tan kinsa kanhi konsyal o aliado kani adto ni Chan ganayon nga bisan pa man og iyang gikampanya ni adto ang mayor og mitrabaho siya ubos siyang administrasyon apan iyang gihulagway nga dunay mga butang nga dili na gyud niya matun nga gipanghimo sa kasamtangang administrasyon. Sometimes no good, we criticize. We criticize not because we don't like the government, but we criticize para lang na masakto unta ang buhaton. Diba? So that the government will improve. So that's the government will improve. Kaya kung di ko ito magtinggo, for the rest of our lives, non-remain. So it's just a small step. It's just a small step, but it's actually for the benefit of everybody. Masayon ba yan mo, mulingkod na lang yung magtanong sa ilang tabugin na doing nothing. If nobody will take that bold step, ang saan naman lang? Wala, we're not going anywhere. Gawa sa kasong plunder, lakip sa mga kaso nga gipasaka, mao ang malversation of public funds o kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Fudge and Fanny Inso. Sisi Tianus. Lain nga ecotourism destination ang gihimo karon sa kagamanan sa dakbayan sa Talisay. Ingon man sa DPWH nadaplin mismo sa Dan Manipis. Kini ang mao ang usa ka viewing deck diin mahimong malantaw og sa mga bisita ang giilang sleeping dinosaur nga si Isay. Kunon sa kini atong sayran sa report ni Gian Navarro. Giatangan na sa mga bisita, ilabi na sa mga nagtindak sa Manipis Road ang bag-ong destinasyon sa dakbayan sa Talisay. Kinimaw ang viewing deck nga nimutang sa utlan ng bahin tali sa barangay Manipis ug Campo 4. Gituyo ang pagtukod nini aron makakita ang mga bisita sa maanindot nga porma sa bukirang bahin sa dakbayan nga giilang sleeping dinosaur nga si Isay. Nadiskubrehan sa mga siklista ug motorista ang maong dagway ato sa ilang pagbadhas-badhas sa Manipis Road. Aron masugdan, gipahigayon niya tong Abril 23, Sabado sa buntag ang groundbreaking ceremony sa mamahimong pwesto sa viewing deck. Gawas sa Talisay City LGU ug DPWH 2nd Engineering District, moabag usab ang QM Builders sa pagpatukod niini. Matod ni Mayor Gerald Anthony Samsam Gulyas nga wala kini malakip sa election ban, sanglit kabahin lang sa mga nagpadayong proyekto sa Manipis Road. Maong gilaw mang mahuman kini sulod sa tulo ka buwan. Actually, dugay na kayo na plano. Maputo lang yun siya tungod sa mga problema na giatubang na to pag COVID ug that. Like, for example, the Poblacion Park was a plan since I started in as mayor. Sa mga viewing deck, adunay public restroom o parking spaces alang sa mga siklista. Tunga panigulyas nga pinaagi sa maong ecotourism destination, makatabang kini sa ekonomiya sa dakbayan. Dili lang ni potensyal para sa turismo, potensyal sa di sa ekonomiya kay mas duol ang Talisay sa ubang mga syudad sa lugar sa probinsya sa Subo. Ang ato ra magyong paglantaw, mulambo ang ato ang city ug daghan kaayo mga proyekto pwede pa nato nabuhat. This is just the start. Samtang ipaminaot sa mga barangay kapitan sa Campo 4 ug Manipis nga human masulbad ang isyu sa pagpanag-iya, magtinabangay sila alang nini. Sanglit ang ilang mga konstituente ang makabenepisyo sa maong atraksyon. Pero sa giingon na ni Mayor nga, dili lang maglalis, dili lang mag-away, so magsabot-sabot lang. So barangay Manipis, magsabot-sabot lang ta, peace ninyo. Mabali na ang puhunon niya ang mga pagtanaw sa mga tao nga di na kuyaw labi na akong mahumana pagdevelop ning maong lugar. Gian Navarro, CCTN News. Mosunod, 5 ka kilo nga shabu nasakmit sa kapulisan. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa ato mga balita, milyones ka pesos nga kantidad sa shabu nasakmit sa nagkadaiyang buy-bust operation sa kapulisan dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug sa syudad sa Mandawi. Tinubdan sa drogas padayong panggisubay sa kapulisan. Ang kasayuran ihatod ni Mereros Sagarino.
Mokabat nga sa 103 million pesos nga balor sa ginadiling drogas ang nasakmit sa PNP atol sa managlahing buy-bust operations ni adtong Sabado, Abril 23 ning dakbayan sa Sugbo. Na-recover sa RPDU 7 ang 714,000 nga balor sa shabu gikan nilang William Dingding, Noel Hilig ug Charles Layson ni adtong kadlawon sa Sitio Bliss, Barangay Labangon. Samtang nakuha sa mambaling PNP ang laing dulaan 7 milyones pesos nga shabu gikan ni Vincent Violanda sa laing operasyon sa Barangay Dulho Fatima. Pagkahapon, nakuha usab sa RPDU 7 ang napo ka kilos nga shabu nga mokabat og 68 milyon pesos atol sa ilang operasyon sa Barangay Guadalupe. Miresulta kini sa pagkasikop ni Josh Vincent Camion og nasayran ang maong ilegalidad human sa 8 ka buwan nga pagpaniid. Pagkagabi sa Barangay Mabolo, nakuhaan og 21 milyones pesos nga shabu ang laing dinakpan nga si Justin Mantos. Nagatubang ang mga dinakpan og kasong kalapasan sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Samtang anaa sa 3.4 million pesos nga shabu ang nasakmit sa kapulisan sa syudad sa Mandawi sa gipahigayong drug bust alas 11:15 kagabi sa Barangay Luok. Nasikop sa kapulisan si Harrison Ibanez, 38 anyos, nagpuyo sa A. Lopez sa syudad sa Sugbo. Nakuha sa suspitsado ang tunga sa kilong shabu nga mobalor og 3.4 million pesos, sling bag, cellphone ug uban pa. Si Ibanez kasamtangang anaa sa custody sa MCPO Custodial Facility. Padayon pang gisusi sa kapulisan ang tinubdan sa suspitsado. Mary Rose Sagarino, CCTN News. 5 ka kilo usab nga gituo ang shabu nga nasakmit sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo niadtong miaging semana gikan sa Sulo nga gipada sa usa ka courier company dinhi sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Kapin sa 5 ka kilo sa gituang shabu ang nasakmit sa kapulisan sa syudad sa Sugbo atol sa usa ka adlaw nga synchronized anti-criminality and law enforcement operation kun sa Cleo nga mobalor ang tanan sa dulaan 35 milyones ka pesos. Matud ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Information Officer sa Cebu City Police Office, nga sa nang gihimong investigasyon na suta nga gikan sa probinsya sa Sulu sa Mindanao ang maong kinilo nga illegal nga drugas. Gipadala kini pidagi sa usa ka courier company nga wala mamatikdi dito sa Mindanao nga nalutsan sila kontrabando og malampuson kini nga naabot sa syudad sa Sugbo. Okay, ang kani siyang specifically kiring dagko kayo nga mga nadakpan karing sa Station 4 accordingly silang pagpangutana o pagtanaw sa mga documents no nga nakita sa pag-embargo aning mao nga illegal nga drugs gikan kini sa Sulo, Mindanao, Sulo. Gipadala ni diri gamit ang gitawag nga JRS. So nasa sud sa isa ka parcel. Ang Mabulo Police Station lakip na ang mambaling nga mihimo na og galawom nga investigasyon pagsubay sa nagpadala sa kontrabando. Sanglit na may pangalan sa gipadalhan og sa nagpadala niini. Nakigalayon na sila sa mao nga logistics service company aron ilaga masusi o mailhan ang mga nagpalayo sa pagpadala sa kapin sa 5 ka kilo sa gituang shabu paingon dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Yes, ang ato ang what we call this one, intelligence personnel, labi na ang mao nga station nga nakasakmit ato are doing various efforts to trace, no? Because of course since naman ay parcel na pangalan, so that name of the individual written on that what we call this one, that parcel ato na nang ipaabot dito sa mga hingtungdan dito sa Dili na bago sa kapulisan ang mga nasakmit nga illegal nga drugas nga gipadala sa mga courier company nga nakalusot gyud og wala mamatikdi sa mga kawani niini. Awhag nila sa maong mga kompanya nga hugot gyud nga bantayan og susihon ang tanang mga kargo nga ipadala aron walay mga illegal nga butang sama sa illegal nga drugas ang makalusot. If for example wala pa sila ana nga mga protocols, it would be best that they would put something in place to check on whatever packages that will be sent from each point of or branch nila, no, maski asa man nga dapit sa ato ang nasod. Isalikway usab sa CCPO nga naay Shabu Laboratory sa dakbayan sa Sugbo tungod kay wala pay na monitor ang tanang tinugyanan sa balaod. Giila ang syudad nga hagbunganan sa illegal nga drugas nga ipangapod-apod usab sa mga silingang rehiyon sa Kabisayaan. Arnold Bustamante, CCTN News.
Nanulis og nanunggab sa makadaghang higayon ngadto sa taxi driver didto sa Lahog diatog Abril 14. Nadakpan na sa kapulisan human kini nakigpinusilay kanila diha sa barangay Mambaling sa miaging semana. Suspetsado positibong giila sa biktima nga taxi driver. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Niadtong Abril 22 alas 2:05 sa hapon, nadakpan sa mga sakop sa City Investigation and Detective Management Unit sa Cebu City Police Office ang responsable sa pagtuloy sa pagdunggab sa usa ka taxi driver sa Neville Hills, Barangay Lahog sa Dakbayan, Sugbo atol sa gihimong hot pursuit operation. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Magatangay, Information Officer sa Cebu City Police Office, nga man itabo ang pagpanulis niadtong Abril 14. Gihimo dayon ang subsub nga investigasyon pinagi sa pagsubay sa mga kuha sa CCTV camera. Nakakuha sila gulagway nga nitakdo sa usa ka notadong tulisan ug kawatan nga positibo usab nga giila sa biktimang nga taxi driver. Tungod nini, gilusadayon nila ang manhunt operation nga may hinungdan nga nitong Abril 22 alas 2 sa hapon. Ilan naunta ang nadakpon ang suspitsado nga si Aldwin Codera, 35 anyos, nga taga sitio Tarcom, Barangay Lahog. Apan misukol kini sa mga pulis nga may hinungdan nga giposilo sab kini nga may resulta sa iyang pagkaigo sa lawas nga daling gidala sa Cebu City Medical Center. Yes, it was nadakpan ni mao nga suspitsado through hot pursuit immediately after the incident. Nangadto ato ang tracker no ang Cebu City aduna ni sila tracker team under sa office sa IDMU karang Investigation Detective Management Unit. So nukit dayon sila, nagtan-aw og mga CCTVs along the road asa nahitabuan. And then adunay nakuha nga image unya ni match sa E-Rogues gallery. O kani nga mao nga E-Rogues mao gipakita sa mao nga victim where he was able to positively identify one of the suspects. Nadakpan na kinato sa Mabulo Police Station si Codero sa kasong pagpanulis og karnaping. Apan nakagawas ra sa diha nga nahuman ra ang ihang sentensya sa bilangguan. Giangkon matud pa sa suspitsado nga siya nagtuloy sa taxi driver tungod sa kalisod ug duna matud pa siya utang sa illegal na drugas. Accordingly, sa yahapod ni nga saysay sa ato he was already kapit sa patalim in term because naay duha ka what we call this one individual nga naningil na sa halin sa illegal drugs. Dili niya mabayran kay wa pa siya I don't know, wala ko na siya kwarta. So ato nga time ni board siya ni nga taxi, wa siya lain na hunahunaan but tulison ang maong taxi. Ang taxi driver nga dili lang una magpaila, mihangop sa pagkasikop sa nagtulis kaniya, sanglit dilitiaw ang iyang kahadlok sa iyang ginangatan, sa dihang mideklara og tulis ang suspitsado o gidunggab pa siya sa makadusi kahigayon. Iyang gibutyag na ilhan niya ang suspitsado tungod kay nakita niya ang panagway niini sa center mirror sa iyang unit atol sa nitabong kombusyon sa sulod sa taxi. Natiman na din mo niya dahil? Sa center mirror. Kaya pagka-atay na mo pa alam mo na ilan mo kung ipagkaraw mo kung sa picture, kailan rin ko. Ang nagmask po siya, wala? Natangta na ang mask, kaya nagkakuha naman ni sa Sur. Nagkakuha mo sa Sur? Oo. Sa pagkakaroon dili lang una siya mobalik sa pagpamasada sa taxi tungod kay na trauma pa siya ug bago pa usab ang dusi ka mga samad nga iyang naangkon. Iyang tubag sa pamahayag sa suspitsado nga napugos siya sa pagpanulis tungod sa kalisod ug aduna siya utang sa illegal nga drugas. Ang pamahayag sa taxi driver, tunog ka mga kaso nga tabangon ni Cubero, kini mo ang robbery with frustrated homicide, illegal possession of firearms ug karapasan sa community gun ban. Gibutyag ni Makatangay nga bisan nadakpan na og samaran sa nitabong pinusilay, wala magbasod ang suspitsado sa gihimo nini sa taxi driver. Arnold Bustamante, CCTV News. National Bureau of Investigation Cebu District Office lidakop sa security guard nga nagbantay sa usa ka illegally claim kung illegal nga giangkon nga dapit diha sa may Purok Tambis, Barangay Umapad, Dakbayan sa Mandaue. Pipila ka armas gikan sa security guard na sakmit. Ang kasayuran ihatod ni Mary Ruz Sagarino.
Gidakop sa National Bureau of Investigation Cebu District Office ang mga security guards nga nagbantay sa usa ka illegally claimed nga lugar sa Purok Tambis, Barangay Umapad, Syudad sa Mandawi sa gipahigayong hot pursuit operation kaganinang buntag. Sigo ni Agent in Charge Arnel Pura, base sa ilang suwat nga nadawat, niadtong Enero ang mga security forces sa Mini Rose Security Agency puwersahang ni take over sa property. Matud ni Pura, 80 ka hektarya ang illegal nga giklaim sa wala pa nailhang individual kinsa gipabantayan sa security guard sa Mini Roses. Sa akin yung mga security guards, dado na mo initanan sa opisina because we will be checking on their identities, on their kanang identification, license, or kanang kuampa. Especially kanang mga nakuhaan o kusil, we will also determine ang ilang liability. They will be considered as arrested person for now. Matod niini, ang 80 ka hektarya gipanag-iya sa nagkalain-laing individual nga gikumpirma sa City Assessor's Office sa Dakbayan. Sigo ni Pura, gawas sa mga tag-iya, daghan usab silang nadawat nga reklamo gikan sa mga residente tungod gididaan sila sa pag-agi sa daan sa City Ularay. Si Kapitan Nelson Rubio nagkanayon, usa sa iyang opisyal ang gibaharan pa sa mga security guard. Ihul gyud nila ang gatong mga materyales pagkahuman sa audit, no? Kay mag-ayo lagi taon, di nila pasudlon, no? Munang giari pa sa akong konsehal, ning gamit na lang yun sa power ang konsehal, kaya di mo nila palutson, mga akong konsehal, nila tapos sila lang kundi basta ako guni pasudlong materyales kay luoy man kaayo ang mga tao nga wala na yung mga balay ato pa gyud nga silisuron. Si Jiminiano Vasquez, usa sa mga tag-iya sa lugar, malipayon nga nasulbad na ang problema sa yuta. Lipay. Because at least makalihok na ko. Mano ko, imagine that, they just entered my property without me knowing it. Mano, isog. Nagdumili usab og hatag og pamahayag ang Mini Roses sa maong issue. Dili kini ang unang higayon nga adunay nangangkon og yuta sa Mandawi sa Barangay Paknaan, anaa sa 45 ka hektarya sa Timberland nga gipanag-iya sa Dakbayan sa Mandawi. Ang giangkon ni Raul Canoy nga nasikop usab sa NBI unang simana sa Abril. Gawas ni ini ang foreshore land sa Dakbayan, kilid sa Pahara Park sa Barangay Umapad, ang giangkon usab sa wala pa mailhing individual. Grabe na ni. This is kumakalusot ang grupo jackpot sila. But of course, Mary Rose Agarino, CCTN News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Linsua. Unsa man gayud ang husto o tinuod nga worship sa pinulungan nga Grego nga kanunay gigamit sa bagong kasabutan, kini nagkahulugan og sa bend eni or tubaw. Kini mo ang timaan sa paghatag og respeto ug pagtahod niya tuhana sa taas nga katungdanan. Kung nato kining ihatag ngadto sa atong Ginoo, kini nagpasamot nga kita, nagpakita sa atong pagpawos ngadto kaniya. Isip siya mo ang Ginoo ug Hari. Sa atong pag-worship sa Ginoo, atong gihatag nga atong kaugalingon, timaan sa pag-surrender sa tanan nga niya kanato. Hingpit nga surrender nga walay gibilin sa atong kaugalingon tungod siyang pagkahalangdon ug pagkagamhanan. Busa may nungdanon nga sa adlaw nga tanan sa atong kinabuhi, wala kitay laing simbahon kun alagaran kung dili ang atong langitong amahan lamang. Mga igsoon, mao kini ang atong lamdag karong adlaw. Daghang salamat. Shalom. Mao katong naglangkob sa atong mga balita sa Saire 47 sa nga ni Danica Caballes, ako si Dennis Tabar. Hangtod ugma dinig hapon sa inyong paboritong tulumanon, Saire 47.